na sa taane. Nagyo'y humuka mga lalaki, kaya inig-text mong ex-replay ka. Pero wala sila'y pakini mo kay kahimo silang ex na ka. Ay pada para di ka masakitan, kung magpadaing oras at ko pasakitan. Kamo lang di ko nga tao nga masakitan, pero dili na san siguro maayo nga perme na lang na pasakitan. Ano di makalitan, pinarong mantani akong anong gidripan. Sige na lang, kada tuwig, sige na lang. Kada tuwing ko nalubig sa kasakit, ako ang iyampo nga may pagmabuwag na lang. Kahit mo kasahin mong kaong galingon, ngawa ko nagkuwang higog matigyaw, ako'y choice ang kaong galingon. Ilaro na lang, ilaro na lang, ilaro na lang, kaong galingon, laro na lang. Ako gani pila na katuig, sige pinaabot niya. Kahit mo kung okay na siya ron, oo okay na siya ron. Pero ang pangutan na kung okay ba ko ron, okay ba ko ron. Tanonin nyo na ko okay pero dili. Ano kahang basta ikaw dileng ko nga dili. Mali pa yung tanaw nila na ko pero dili. Kay nganon di ako imong gipili. Kada gabi siglubog nga ikaw ang giuna-una na ko kung ikaw kabaw lang. Pero di na ko mapaiba ko'y kaibo ko siyang labaw niya. Ako nara sa'kin ay lauman. Pasensyahin na lang kung ninyo gusto rin pagawas ni. Kasakit utang maluwas ni. Sa kasakit huwag kaibaw sa agi. Asa man ko agi. Kay kung kaibo ka pisa ko tutluin. Kay kada adong ni nagmao yung tukuin. Kay bisag asang wala ka pero manindigit niya ikaw. Bitaw ato mga kaagi mainom dumanye. Joe haven't got the sauce, bitch.